Good morning mga madi no. O buntag na mga madi, mga mata natang tanan diha mga madi. Diara ang atong recipe nga paborito sa atong pamilya mga madi. Simple lang. Alam mo mga madi. Atong ilunod ang atong gilapuan na ako akong talong diri mga madi. Atong ilunod ang atong ahos, bombay o kamatis mga madi ba no. Tanawa. Yung nari lang pagluto sa itong special talong. Anak, human. Tanaw ninyo nga murag, medyo nalunoy-lunoy na siya mga madidiha. Kayo-kayon, pero yung pinagmay para di po mapagod. Yung anak na siya pagluto sa ato ang special talong tanawon sa nga recipe. Kasi pag adlaw-adlaw na to ni Madi, diligyan ni sila masawa sa ato ang recipe sa talong. Pero minti lang talong atong sudan mga Madi kada buntag. Yung nani paggisa sa amo ang mga talong lapuan una bago nimo ang anak gisahon nato sa mga lamas-lamas mga madi. Paits na kayo lunod ay ang talong. Lunod ang talong human ana okay yung ginagmay para dili mapagod ang ilalo mga madi no. Ana paulahin nato tong dahon sa atong kuan daw sibuyas butangan po nato paminta powder para kuan toyo gamay para mula sa lasa po siya gamay mga madi. Butangan nato po kadang magic para magic po niya kasarap. Butangan nato kung may asim para may asim po konti mga madi. Kasi ito na kinabuhi ba kung walay asim walay challenge ang kinabuhi mga madi. Kaya lang na kaya rin dili ko pagod. Para wala ba na tama gid ang pagkaluto ng madi. Ano siya. Sige. Okay lang. Suki-sukay lang. Tilawan ko na ito ginagmay para tama gid ang timpla o kung taba na pa siguro kay ginagdagan tuyo. Sige ana. Okay ginagmay. Kuha na tawang ita tatang patanganan mga madi kay mag-plating tani punahan na to ito ay bali ako pa giluto mga madi no. Pero hurot jud di mga madi ang akong giluto na ako kay isra kaon madi oy hurot tanan no. Butang ato. Panglasa na siya pero kuhaon dayon nato ng mga madi kay pangit man pala siya og dili crispy. Ang atong dahon lutuon nimo pagtarong baway lami. Ana. Paki-subscribe dito sa ato ang YouTube channel nga Konduktora gihapon mga madi no. Ug ang ato ang Facebook page mo na ni atong mga plating mga madi. Daghang salamat sa atong pag-follow o pag-subscribe sa atong YouTube channel Konduktora po. Yan. And bye-bye. Salamat sa inyong pagtanaw. So yummy na. Good morning and happy breakfast sa tanan. Pangmata na mo.